karon magpadayon ta sa ato ang serye Balik sa Sukaranan, no? Diin ang titulo mismo giingon nga mubalik kita sa sukaranan, sa foundation or pundasyon nga kinahanglanon sa atong pagtuo diha sa ato ang Kristohanon nga katuyuan. Magisgot nato ang mahitungod sa Biblia, atong gisgutan ang mahitungod sa Biblia, kinsa ang Dios, kinsa si Jesus, o kinsa ang balaang Espiritu, o ang katapusan mao ang unsa ang kaluwasan. Mao ni importante kayo mga igsuon nga ato gining mahibaluan kay mao ni pundasyon sa usa ka iglesia nga nagtuo diha sa buhi nga Dios ug nagtuo ni Ginoong Hesus. So salamat sa atong nang nahisgutan sa unahan. Mao na ni ang atong ikatulo, no? So akong gihangyo ang tanan, manindog ta mga igsuon, atong basahon ang sitas nga ato ang tun-an nining haponon, atong gikutlo gikan sa Sikan Korinto ay kaduhang Korinto 13:14 sa balaang espiritu gini, ug sa Mateo 3:16-17. Ato ning dunganon pagbasa mga igsuon, tuluran ni ka bersikulo, duha ka libro. So magsugod ta og basa. 2 Corinthians 13:14 nag-ingon, ang grasya sa Ginoong Hesus Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang pagkigambit sa Espiritu Santo magauban kaninyong tanan. Mateo 3:16-17 nag-ingon, ug sa gibautismuhan na si Hesus, siya mihawas dayon gikan sa tubig, ug unya naabli ang kalangitan ug iyang nakita ang Espiritu sa Dios nga mikunsad daw sa lampati ug mitugdon kaniya. Ug dihay usa ka tingog gikan sa langit nga nag-ingon, kini mao ang akong anak nga pinalangga, kaniya nalipay ako pagayo. Magampo ta mga igsoon. Langit nung Amahan, salamat Ginoo Lord nga ikaw gayud ang Dios nga balaan, ikaw gayud ang Dios nga mahigugmaon ug ikaw gayud ang Dios nga natagiya sa tanan. Salamat Ginoo God sa kahigayunan nga imo na usab kaming gidala dinhi Ginoo aron mamati sa imong pulong. Lord, ini kahaponon Ginoo, amo gisurrender ang among kaugalingon bisan pa kining imong ubos nga alagad Ginoo, kining magpupulong Ginoo, dihugi lamang ako ang akong baba Ginoo sa pagsulti sa imong balan nga pulong, pinaagi sa balaang espiritu nga maghatag kanako og kaalam Ginoo Dios. Nini kahaponon, ikaw ang pasalamatan, ikaw among daygon, himayaon, ug ang tanan dungog himaya imo lamang o Dios sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Manlingkod ta mga igsoon. So ato nang nahisgutan sa unahan sa mga nangaging wali nga adunay tulo ka pahayag mahitungod sa Dios. Ang una mao ang Dios gipadayag, gi-reveal, no? Gipadayag ang Dios. O ang ikaduha, ang Dios relational. So humanan ni nato og hisgot o pagtuon sa miaging mga wali o karon ani ata sa ato ang ikatulo. Ang Dios usa ka Trinidad. So mao ni siya ang ikatulo o kitang tanan adunay pipila ka idea, no? Pipila ka idea sa Trinidad nga ang Dios usa. Apan sulod niya ng pagkausa, adunay tulo ka persona. Ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Ug wala kita mutuo sa tulo ka Dios. Mituo kita sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona. Mao ni ang pagtuo sa mga Kristohanon nga bisan adunay tulo ka persona, kini siya nahalangkob sa usa ka Dios nga diin nagkahiusa sila bisan lain-lain ang ilang mga tahas nining mga persona sa Trinidad. So ang pagtugkad sa Trinidad samara nga gihatagan kag usa ka nobela, misteryoso o mystery novel sa imong higala, no? Sa mga gitagaan ka sa imong higala og moingon siya nga nindot kay ni basahan ni. Malipay ka ani, malingaw ka ani, kay excited kayo ang mga, ma-excite ka sa mga unsay sulod nini, kay ako na ning nabasa. O ang pinakanindot niya na ana asa katapusang panid
niining maong dasahon nin libro. Naa diha ang imong makita ang climax gyud o ang pagtapos sa maong basahon nga nindot kay. So iyang gikuha, idalas ila, iyang gibasa. Sa diyang hapit na siya mahuman og basa, iyang nakita nga sa second to the last page, wala ang last page. Kay gigisi man niya atong naghatag niya sa maong basahon. Kay nindot gid kuno kayo ang ending. So iyang gikuha, ginindutan man siya. Nya ihatag niya ang libro nga wala niya damha nga wala di na toy katapusan nga page. Mao pa iyang gingon pinakanindot din nga basahon. So atong makita dinhi, tungod kay di man ta gusto nga matapos gud do na maganita pangita nga nindot nga basahon o suliran nga angay sulbaron, kita mga Pilipino dili gyud ta gusto nga dili masulbad. Mao na imo buhaton tawgon nimo siya nga unsa man ni nga kuwang man ni usa ka page naa man di ang tubag nin nga pangutana. So ingon niya anak mahitabo kung gusto nimo tugkaron ang misteryo sa Trinidad. Mulutaw ka, dili magpabilin ka nga daghan kayong mga pangutana tungod kay dili nimo matapos o matugkad kung unsa gayud ang kinahiladman sa misteryo sa Trinidad. Dili nimo masabtan ang hingpit tungod kay kini gitawag ni kini usa ka misteryo. So atong makita dinhi ang kahulugan. Ang kahulugan sa Trinidad nagingon dinhi ang Dios tulo sa usa, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Dili siya tulo ka Dios. Inay siya usa ka Dios nga naglihok sa nagkalain-laing paagi. Mao di definition sa Trinity or sa Trinidad, no? Ang Dios tulo sa usa, 3 in 1. Amahan, Anak ug Espiritu. Dili tulo ka Dios kundi usa lamang ka Dios nga naglihok sa nagkalain-lain nga mga paagi. Ang Biblia nagsulti kanato nga ang Dios tulo sa lain-lain ug lahi nga mga persona. O kining tulo usa ra diha sa pagka-Dios. Dili kini nato masabtan og mga filosofiya sa pagsabot sa tao tungod kay kita limitado ra gyud ang ato ang pagpanabot. Ilabi na gyud pag-abot dinha sa misteryo sa Trinidad. So atong makita dinhi nga ang una ang iyang kahulugan. So ang ikaduha na nganong tun-an man pangutana ni nganong tun-an man nato ang Trinidad? Nganong magtuon man ta sa Trinidad? Unsa may atong makuha? Siguro do na pay mahibalo nato nini. So mao ni aton ning gitun-an kay ang doktrina sa Trinidad mao ang sentro sa Kristohanong teolohiya o theology. Sa laing pagkasulti, kung walay Trinidad, walay Kristyanismo. Sumauna nga ato makita din nga importante gyud kayo mga igsoon kay daghang nagtuo nga mga kaigsuonan sa ubang mga relihiyon nga nagsimba ra sa usa ka Dios. Nasayod na kamo ni ana adunay mga sikta, adunay mga kaigsuonan nato nga usa nagsimba sa usa ka Dios, oneness. Ang tinuod nga mga Kristohanon nagtuo lamang sa usa ka Dios, mono persona. Nagtuo sila ang dili mga Kristohanon mono persona usa ra gyud ka Dios ang ilang gituan. Ang Kristohanon tri-persona o tulo ka personas sa Trinidad. Lahi gyud ni kaayo ang mga pagtulon-an. Lahi ni siya nga pagtulon-an tungod kay kini nagdala og misteryo, no? Kinahanglan ato masabtan ang kalainan sa Kristyanismo. Ang doktrina sa Trinidad dili nga angay nga walay labot sa Kristohanong pagtuo. Kung wala ang Trinidad, wala gayoy Kristohanon nga pagtuo. Mao gyud na ang kamatuoran. Ang problema nato mga igsoon atong nakita dinhi. Dili kay kulang ta sa pagtuo, kundi kulang ta sa kahibalo. Naa atong pagtuo nituo ta nga adunay Dios. Nituo ta nga adunay Trinidad, tulo ka persona, apan wala nato mahibaluig kung unsa gayud ang persona, ang Trinidad sa ato ang kinabuhi. Matud pa ni Billy Graham, no? Ningon din sa dihang nagsugod ako sa pagtuon sa Biblia sa nanlabay katuigan, ang doktrina sa Trinidad ang usa
sa pinakakomplikado nga problema nga akong giatubang. Wala pa kini nako hingpit nga nasulbad tungod kay kini adunay aspeto sa misteryo. Dunay misteryo nini nga naglimin. Bisan og dili nako kini hingpit nga masabtan, hangtod karon gidawat nako kini isip usa ka pagpadayag sa Dios. Kung pagpadayag sa Dios, dili kita mahimo nga mutuki pag-una ni ana mga igsuon. Kay ang Dios ang magpadayag, maghulat kita kung kanus ipadayag sa Dios. Gipahinumduman kita ni Billy Graham nga ang Trinidad dili sayon sabton. Kung moingon kita nga ang Dios Trinidad, unsa may kahulugan ni ini? Sa hulagway nga gibalik-balik sa mga magtotoo sa nanlabay mga henerasyon, nag-ingon nga ang Trinidad mao ang Dios Amahan, Dios nga Anak ug Dios Espiritu Santo, no? Naa atoy gi-illustrate nga picture og naa man gani. Makita nato sa screen pero murag wala nako mabutang. So okay ra. So wala kini magpasabot nga ang Dios ang balaang Espiritu og si Jesus. Tinuod nga tulo ka managlahi nga Dios nga nagtinabangay sa usag-usa. Mao ni gitawag og tritheism, no? Wala usab kini magpasabot nga ang Dios nagpadayag lamang sa iyang kaugalingon pinaagi sa tulo ka lain-lain nga tahas. Hindi pasabot nini modalism nga usara ni siya ka Dios nga naghimo siya sa tulo ka tahas. Dili na mao atong gituhuan. Ang modalism mao ni siya nga usara gyud siya ka persona nga naghimo sa tulo ka tahas. Mao ni ingon dinhi nga ang Dios mao'y tulo ka mga persona ug usa ka talagsaon nga persona nga binuhat. Talagsaon gini. Kadaghanan sa mga tao dili mo tuo sa pulong Trinidad, di ba? Nakadungog na gid man. Di mi mo tuo sa Trinidad. Ngano man, di wala na sa Biblia. Tinuod man. Siguro sa na to nagbasa ang Biblia gikas pagsugod. Wala gina ang pulong nga Trinidad. So wala man gani na di ta mo tuo. Nga naa may daghan nga makaprobar na nga naa gayod. Ang pulong pagkatao kanang gitawag og incarnation. Pagkatao sa lain, no? Dili na mahitabo apan gigamit nato kana nga pulong sa paglagway sa ideya sa Biblia nga si Jesus nahimong unod og nipuyo uban kanato ato nang gibasa nasa basahon sa Juan. So maon ang pagkatao kay wala man dili man nato makita incarnation, word incarnation diha sa Biblia. Dili ba nato tuhuan nga mao man ang nahitabo. So ang communion karon mga igsuon first Sunday aduna tay himuon nga komunyon agi pagselebrar o paghandom sa pagkamaayo sa Dios sa ato ang kinabuhi. So kaning komunyon wala sa Biblia di isa ka makakita ni ana. Apan atong gigamit sa paglagway sa bag-ong pakisaad ug simbolo sa pan ug bino sa bag-ong kasulatan. So kana lang mga pulunga incarnation or kining communion dili nimo na makita ang Trinidad dili nimo makita pero dili sa ingon kay wala nato makita dili nato tuhuan mao na ang nagpamatuod nga itaw kita kulang kita sa kahibalo no. Giingon dinhi ang doktrina sa Trinidad dili makita sa bisan unsang bersikulo sa Biblia kini makita diha sa pagtuon sa tibuok Biblia. Di nimo na makita kung tanaw nimo sa matag bersikulo apan sa pagtuon nimo sa Biblia diha nimo masabtan kung unsa kana ang Trinidad. Mao ni ang ikatulo mga ebidensya sa kasulatan sa Trinidad. Una, ang kamatuoran sa Trinidad gipakita sa pagtulun-an sa kasulatan. Nag-ingon nga ang Dios usa. Ang Dios usara. Atong basahon diha sa Deuteronomio Kapitulo 6, versikulo 4, ato ning tanawon kay klaro kay ni siya nag-ingon dinhi, pamati o Israel, ang Ginoo nga atong Dios usara ka Ginoo. Usara ka Ginoo. So kung atong makita, walay duha ka Dios o tulo ka Dios o lima ka Dios, adunay usa lamang ka Dios. Kana nga pagtulun-an mao ang kinauyukan sa kung unsa ang gipadayag sa Dios bahin sa iyang kaugalingon sa daan nga tugon. Hinumdumi nga ang unang mga butang sa kakaraanan nag-ingon dinhi sa Isaias, atong basahon Isaias 46
Bersikulo 9, nagingon din hinumdumi ang unang mga butang sa kakalaanan, kay ako mao ang Dios ug wala nay lain nga sama kanako. Mao nay monotheism, usa kana ka Dios. Dili kay tuan nato nga daghan ang Dios, usara ang Dios. So atong makita dinhi, makita nato na sa bagong tugon usab mga igsuon. Diha sa ikaduha nga punto atong tan-awon, nag-ingon dinhi nga ang Amahan, Anak ug Espiritu ang tanan gitawag og Dios. Ang una, usara ang Dios, usara. Ikaduha, Amahan, Anak ug Espiritu ang tanan gitawag og Dios. Ato nang mapurbar, makita nato sa Roma 1 bersikulo 7. Atong basahon mga igsuon. Ningingon dinhi, nga na kaninyong tanan nga naa sa Roma nga gihigugma sa Dios, gitawag aron mabalaan ang grasya maanaa kaninyo ug ang kalinaw nga gikan sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Hesus Kristo. So sila Dios. Atong tan-aw, bisan pa ang inyong tan-awon kini sa i-reference lang nato, i-note lang ninyo 1 Korinto 8:6, inyo usab kanang mabasa. Nga pinaagi kaniya mao ang kitang tanan mga butang nitungha. Inote sabi na sa 1 Pedro 2, makita usab na ninyo kung unsa ang Dios nga Amahan nga gibalaan sa Espiritu. Sa Salmo 64 usab, reference ninyo nga nagingon dinhi nga laglago niya sila, ang tanan makakita kanila maglingo-lingo gyud siyang ulo tungod sa iyang pagka-Dios, no? Niatong basahon ang Titus 2:13, nagingon dinhi. Samtang magpaabot kita sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Jesucristo nga atong dakong Dios ug manluluwas. So dakong Dios, makita nato dinhi kisa may gipasabot ini mga igsoon, di ba si Ginoong Jesucristo? Ang himaya ni Jesucristo nga atong dakong Dios ug manluluwas. Mo na importante kayo nga atong makita ug ato gayon nga masabtan nga si Ginoong Hesus, ang Trinidad ug ang Amahan usara. Wala kita magsimba og daghang Dios mga igsuon. Ato usab ning makita nga ang kani atong pagtuon may tungod sa persona ni Hesus, ato naman ning gidiscuss, ato ning tun-an sa sunod nga diskusyon nato, sa sunod nga session, mahitungod usab kini ni Hesus. So matod pa sa Hebrehanon, aw sa wala pa gitawag ni Tomas si Hesus nga Dios ug wala kini gilimod ni Hesus. So pag-ingon ni Tomas, gitawag niya si Hesus nga Dios, wala gini siya mingon nga dili ako Dios. Apan niya wala siya mo mulimod niini, no? Ato makita dinhi nga daghang bersikulo sa dapit sa Biblia nga tin-aw kay nagsulti ka nato nga si Hesus mao ang Dios. So Hebrehanon 1:6-8 ang Biblia nag-ingon. Sa 6, ug usab sa pagdala nila sa panganay nga ni sa kalibutan siya mingon. Bersikulo 8, apan mahitungod sa anak siya mingon, ang imong trono o Dios hangtod sa kahangturan, ang matarong nga sitro mao ang sitro nga imong gingarian. Kisa may nag-ingon niini, mahitungod sa anak siya miingon, ang Dios nga Amahan. Mo ni ato makita dinhi nga silang tanan naghiuyon, wala gayud sila magkasinupakay sa ilahang mga gahom. So atong makita dinhi sa ang Amahan mao ang Dios. Si Jesus mao usab ang Dios. Ug ang balang Espiritu Dios usab. Atong basahon. Lain na usab nga sitas sa Juan 14:16 ngadto 17 nag-ingon dinhi. Atong tan-awon mga igsoon. Ug ako nangamuyo sa Amahan. Kinsa man kini nangamuyo sa Amahan? Si Jesus. Ug kamo iyang hatagan og laing manalaban. O ikapila naman ni siya. Siya nangamuyo ngadto sa Amahan nga hatagan og lain nga manalaban nga mag-uban kaninyo hangtod sa kangturan nga mao ang Espiritu sa kamatuoran nga ang kalibutan dili makadawat tungod kay ang kalibutan dili man makaila kaniya o makaila kaniya. Kamo nakaila na kaniya kay siya nagpuyo man uban kaninyo ug manaa sa sulod kaninyo. Kisa may gipasabot nini mga igsuon.
ang balaang espiritu. Giingon dinhi nga anaa sa sulod ninyo sa dihang nidawat kamo ni Ginoong Jesu-Kristo nga imihimo niyong Dios og personal nga manuluwas. Ang balaang espiritu mao'y naggarantiya sa maong kaluwasan, mao na siyang gipatikan kamo tagsa-tagsa ug misulod siya sa inyong mga kasing-kasing. Busa sa diyang si Jesus mingon nga hatagan kaniya og laing maglilipay, nagsulti siya og lain nga sama niini. Buti pasabot Dios gihapon. Wala siya mingon nga lain na siya nga dili na susama kanamo, pero ang iyang gipasabot nga lain nga sama gihapon sa Dios. Buti pasabot ang balaang espiritu Dios. Ato makita sa buhat 5:3-4 nagingon si Pedro mingon, Ananias, ngano bang gisudlan man ni Satanas sa imong kasing-kasing aron ikaw mamakak sa Espiritu Santo? Ug ikaw manguha sa halin sa yuta sa wala pa kini ikabaligya, dili ba imo man kini? Kaugalingon ug human kini ikabaligya, dili ba imo man ang pagbuot niini? Naunsa ba ang nasulod sa imong kasing-kasing? Kining buhata wala ikaw mamakak sa tao kundili sa Dios. Sa una ningon si Pablo, ningon siya dinhi nga ikaw na makak sa espiritu. Ang sunod niya nga sulti nagingon na usab siya nga wala ikaw mamakak sa tao kundi ikaw na makak sa Dios. So atong tan-awon makita nato nga siya ang balaang espiritu Dios. Usay moingon ra man ta masayop tag sulti, moingon ta mahitungod sa balaan nga espiritu isip kini. Moingon ri tag kini nagpasabot nig butang. Walay kinabuhi. Ang espiritu sa Dios usa ka na siya ka persona, sama-samahan og anak nga persona, og ang balaang espiritu gipakasama sa Dios sa tibuok Biblia. Ang tibuok Biblia pinaagi sa atong pagtuon, mao to atong gibasa ganiha kun atong magtuon kita sa balaang espiritu, dili nimo na makita ang Trinidad sa usa lamang o duha ka mga bersikulo nga imong basahon, kun dili imo kana makita sa pagbasa ug pagtuon sa tibuok nga Biblia. So Juan 17. Sa dinhi pa si Jesus sa kalibutan nagampo siya ngadto sa ang amahan ngadto sa langit. Sa Juan 17:1 nagingon, kining mga butanga gisulti ni Jesus ug gihat niya ang iyang mga mata ngadto sa langit umingon, Amahan, antak na miabot na. Pasidunggi ang imong anak aron ang anak makapasidungog kanimo. So kung si Jesus mao ang Dios Amahan, sa matay gayon siya magampo unta siya siyang kaugalingon. Nihangad siya sa langit ug nagampo ngadto sa Amahan. Sa Ebanghelyo klaro kayo nga imong mabasa nga si Jesus nagsalig sa usa ka amahan nga langitnon nga lahi sa iyahang kaugalingon. Dili na siya parehas, dili na sila nga ang Amahan, ang Dios Espiritu Santo lain-lain ang ilang mga ilahang mga trabahoon, pan kini sila usa ka Dios. Ang Espiritu lahi sa Amahan, ang Anak lahi sa Espiritu. O makita nato nga ang balang Espiritu gipadala sa Amahan gikan sa langit dinhi sa iyang katawhan. Naghisgot usab si Jesus og lain nga magtatambag nga moabot kun ang Espiritu sa Dios. Si Jesus lang ang mianhi, lahi nga porma kini, dili kini makatarunganon. Kung miingon ta nga nagpadala si Jesus og lain nga magtatambag moabot dinhi, kun siya mismo mo dili makatarunganon nga moingon siya magpadala siya lain nya siya ra di ay ni aman siya dinis kalibutan. Kini nagpamatuod nga dili ang Espiritu Santo dili si Jesus, og si Jesus dili ang Amahan, og Amahan dili ang Espiritu Santo, apan silang tanan Dios usara. So ang Biblia sa makadaghan nagamit og pinulungan nga nagpakita sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo nga managlahi, no? Ato nang makita sa Mateo 3 katong atong gibasa nga bersikulo, main verse nato. Nagingon dinhi nga og sa gibautismuhan na si Jesus siya mi hawas dayon gikan sa tubig, ug unya naabli ang kalangitan ug nakita niya ang Espiritu sa Dios nga mikunsad daw sa lampati ug mitugdon kaniya. Ug dihay usa ka tingog gikan sa langit nga nag-ingon, kini mao ang akong anak nga pinalangga, kaniya nalipay ako. So bisan ining maong bersikulo maigsoon, makita ginato tataw og klaro nga adunay tulo ka personas nga na-involve. Una, sa dihang nabunyagan na si Jesus ni Juan Bautista,
Bautista, paghawas niya sa tubig, naabli ang langit ug nakita niya ang Espiritu sa Dios nga mikunsad. Pagkahuman ug tugdon kaniya, aduna pay lain nga tingog nga nag-ingon, kini mao ang akong anak nga pinalangga kaniya, nalipay ako pag-ayo. Kung usara ang maghimo ani unsaon man niya paghimo. Sa ato pa makita nato nga aduna gyud, makita nato sa pagtuon sa Biblia nga anaa gayud ang Trinidad. Anaa gayud ang Trinity, no? So ato makita din ang konklusyon nga ang Dios usa ka binuhat nga naa sa tulo ka persona. Importante kini sa kinsa ang mulimod sa Trinidad atong timan-an. Sa usa nining tulo ka kamatuoran, imong gilimod nga ang Dios usara ug imong gihimakak nga silang tanan lahi sa usag-usa. Mao na atong importante nga atong tan-awon kay usahay makalimuta. Satol kayo ang atong paglimod sa Trinidad. Masusama ta sa mga mini nga magtutudlo nga moingon kanimo nga dili ka makasalig sa Trinidad. Mao ni mga false teachers moingon kanimo dili na tinuod ang Trinidad, dili ka makasalig sa Trinidad. O kung dili ka motuo ni mahinungdanon nga kamatuoran bahin sa Dios, wala ka motuo sa giingon sa Dios kung kinsa siya. Kung kita mituo kung kinsa ang Dios sa ato pa atong tuhuan kung unsay iyahang gisulti. Gipili sa mga mini nga magtutudlo o mga false teachers nga dili motuo sa tukma gayud nga gisulti kanato sa Biblia bahin sa Dios. Ila na ng choice, sila ang nagpili niya nga di sila motuo. Dili kini ikalimod sa kasulatan, sa bisan pa sa logical o physical nga pagsulti nga kini lisod sabton. Lisod sabton pero tinud-anay ka na mga igsuon. So, ana ay tulo ka implikasyon ini. Ani ang pipila sa rason ngano nga kini importante. Una, sa teolohiya noon o theological implication atong tan-awon. Ingon dinhi nga sa pagsabot sa kamatuoran. Sa pagsabot sa kamatuoran sa Trinidad, nagpugong ka nato sa pagsagop sa dili igo nga mapanglantaw sa Dios. Kini nagpugong ka nato sa pagtan-aw kang Hesus ug sa balaang espiritu nga ubo sa Dios. Naatay mga kaigsunan sa laing mga grupo sa sikta nga ang ilang pagtan-aw kang Hesus ubo sa Dios. Nasayod na kamo ni ana. Kinsa na mga punduka. Nagpugong kini kanato sa pagtan-aw kang Hesus ug sa samahan nga managsama. Dili kini sila nagpugong kanato sa paguna-una nga adunay tulo ka mga Dios kay usa lamang kini. Dili kay ingon usara kani sila ang amahan ra ang nagdaghimong Dios kundi tulo ka persona nya usa ka Dios. Adunay daghang kulto mga igsuon nga wala motuo sa Trinidad. Sama sa INC. Dili na sila motuo sa Trinidad. Unification Church, Jehovah's Witnesses, Oneness, Pentecostalism, The Way International. Dili na sila motuo nga adunay Trinidad. Makita na nato bisan ato na siyang i-Google. Dili ni ato ang pagbuhat-buhat mga igsuon kay makasala ta na sa tao ug sa Dios. So angay ni ato mga dili Trinitarian kaning wala motuo sa Trinidad nga mga grupo lahi sa usag-usa sa ilang pananaw si Jesucristo nga naglagway nila sa lain-laing paagi igong usa ka balaang binuhat nga ikaduha lamang sa Dios. Mao na ilang pagtanaw nga si Ginoong Jesucristo ang pagtan-aw nila lahi ug ubos sa amahan. Kung ato makita wala na yung naglabaw na nila. Pareho na sila tulok persona sa panusa sila ka Dios. Pareho na sila. Atong makita usab ning atong mga kaigsuonan sa gingon din sa saksi ni Jehova. Ingon nga Yahweh sa daang tugon sa dagway sa tao, ingon nga Dios sa dagway sa tao, ingon nga Dios. Apan dili sa walay katapusan nga Dios. Ato pagituhuan nila adunay katapusan ang Dios, Jesus Kristo o ang Trinidad. Isip anak sa Dios, ubos kini sa amahan. Kay ilang gitanaw anak man. So makita nato ang Mormonismo. Nagtudlo nga ang amahan, anak ug balaang espiritu mao tulo ka mga Dios. Mao na ilang pagtulon ano sab.
Dili kini maong gituan sa mga Kristohanon. Ingon nga gipamatud-an sa kasulatan nga nay usa ka triune God, Trinity, triune God. Ang Trinidad sa Christian Science, mo ni siya Christian Science, no? Makita dinha sa panaghiusa sa Dios ni Kristo ug sa balaang sinsya. Nagkayusa ang balaan nga sinsya, mga scientist ug diha ni Kristo, mao nilang pagtuo. Gitawag nila og Dios nga amahan, inahan. No? Makita nato nga si Kristo usab apil ini ang espirituhanong idea lamang sa pagkaanak. Idea na nila. Ug ang balaan nga maghuhupay. So lahi ang ilahang pagtan-aw. Kasagaran makadungog ka nga moingon basta mutuo lang o Ginoo, maayo ra, okay ra gyud siya. Dili na problema kung tinuod nga Ginoo atong gituan. Pero ang pangutana, kinsang Dios ang ilang gituan? Kinsa nga Dios ang imong gituan? Dili na question mga igsoon kun dili ang atong tanawon kung kinsa ang Dios. Ang Dios ba nga nasa Biblia o ang Dios ba nga gawa sa Biblia nga gituhuan sa kadaghanan tungod kay wala na sila nakit-an nga kamatuoran sa ilahang pagkakulang sa pagkahibalo. Kinahanglan masabtan nga kalainan sa Kristyanismo ang doktrina sa Trinidad dili lang nga walay labot sa Kristohanong pagtuo. Sa ako nang gikaingon kun wala ang Trinidad walay Kristohanon nga pagtuo. So ato makita din sa teologihanhon o sa theological implication mao kini ang gipasabot. Ang ikaduha ani personal nga implikasyon. Una theological implication, ikaduha personal implication. Kung wala ang Trinidad daghang bahin sa aplikasyon sa Biblia nga dili makatarunganon alang kanato. Mutuo mo ana, daghan bahin sa aplikasyon sa Biblia nga dili makatarunganon alang kanato kung wala ang Trinidad. Maghisgot kita og pipila niini. Una, kung wala ang doktrina sa Trinidad, dili kita makasalig sa Biblia. So importante kayo ang Trinidad. Kung wala ang Trinidad, so walay kapuslanan ang atong pagtuon, ang atong pagtuki o ang ato ang pagbasa sa Biblia kung wala ang Trinidad. Kung ang bala ang Espiritu, dili Dios, nandili kita hingpit nga makasalig sa mga kamatuoran, diin siya nagiya kanato. Unsa may kapuslanan kung ang nagiya kanato usa lamang ka ordinaryo nga linalang. Ang importante og nga maayo mahitabo sa atong kinabuhi nga ang magiya kanato mao gayud ang balaang Espiritu. Adto kita mangayo ni og guidance. Atong nakatunan sa miaging simana sa pagbasa sa balaang Espiritu, maghatag og inspirasyon o lamdag sa kasulatan alang sa mga magtotoo. So atong tanawon ang Biblia nagsulti kanato nga ang Dios tulo kalain-lain lahi nga mga persona o kining tulo usara diha sa pagka-Dios. Dili kini nato masabtan ug ang filosofiya ug pagsabot sa tao dili gayon makatugkad niini. So ato gyud kinahanglan masabtan ang kalainan sa Kristyanismo. Ang doktrina sa Trinidad dili nga walay labot sa ako nang gikaingon dili was nga walay labot sa Kristohanong pagtuo. Kay kun wala ang Trinidad walay Kristohanong pagtuo. So atong tan-awon dinhi pagbalik mga igsoon kaning personal nga implikasyon. Nag-ingon dinhi kung wala ang doktrina sa Trinidad dili kita makasalig sa Biblia. Atong nakatunan sa miag simana katong akong gisulti nga maghatag og inspirasyon og lamdag. Siyang naghatag og lamdag kanato sa panahon kita magtuon sa Biblia, ang balaang Espiritu. Atong makita dinhi nga gisulti sa uban tinuod nga Biblia nga gisulat lamang sa tao kon wala maglamdag ang balaang Espiritu. Kung ang balaang Espiritu dili modan-ag sa kasulatan nandili kita makasabot sa grasya o manluluwas o makaila sa Dios. So ikaduha, kung wala ang doktrina sa Trinidad, dili kita makaampo nga epektibo. Timan Dili kita makaampo epektibo kung wala ang doktrina sa Trinidad. Ang Biblia nagsulti kanato ang Trinidad o ang balaang Espiritu mao ang nangaliupo alang kanato uban ang pag-agulo nga lawom kaayo alang sa mga pulong. So way lain nga nangaliupo ngadto sa amahan
Bahalang ka nato, kundili ang bala ang Espiritu. Tanawa na sa Roma mga igsoon, basahan ninyo. Roma 8:26. Sa ingon usab nga paagi ang Espiritu mutabang kanato sa atong kaluyahon kay kita wala man kahibalo unsay angay nga iampo apan ang Espiritu gayud nangamuyo alang kanato sa mga pag-agulo nga dili malitok sa pulong. Ang uban mag-uol sila nga dili sila kahibaw mo ampo. Tataw og klaro kayo. Kay wala kita mahibaloon say angay ni natong iampo ang Espiritu gayud ang nangamuyo alang kanato nga nag-agulo sa paglitok sa mga pulong. Siya ang nagpatiluwala kanato sa itong pag-ampo nga to sa amahan. Si Jesus karon naglingkod dito sa kamot sa amahan ug siya nangamuyo alang kanato. Tanawan mo ang picture. Ang balang Espiritu nangamuyo alang kanato sa pag-agulo ngadto sa amahan. Ug si Jesus nga naglingkod dito na sa amahan, siya usab nangamuyo alang kanato. Ingon ni ana Roma 8:34 atong basahon mga igsoon. Aton ning dalion kay kaduka nako. Kinsa ang mopakanaog sa hukom? Si Kristo Jesus nga namatay apan nabanhaw gikan sa mga patay nga naa karon sa tuo sa Dios nangamuyo gayod. Nana alang kanato. Ang amahan motubag sa atong pag-ampo. Dili niya ihikaw mga igsoon. Tungod ko kung atong mabasa sa Juan 16:23-24 nag-ingon og ni ana unyang adlaw wala na kamoy ikapangutana pa kanako sapagkat tinuod gayud sultihan ko kamo nga kun mangayo kamo og bisan unsa gikan sa amahan pinaagi sa akong ngalan siya mohatag nini kaninyo og hangtod karon wala pa kamo mangayo pinaagi sa akong ngalan pangayo kamo og makadawat kamo aron mahingpit ang inyong kalipay. Mao din ang uban nga moingon nga wa man gyud ko panalangini sa Ginoo nangayo na ka. Mao nangayo nako giunsa man pagpangayo. Unsa may imong tumong og tuyo, unsa may motibo ug intensyon nimo sa pagpangayo o panalangin sa Dios. Daghan sa tag-agian ni ana, no? So marang ikatulo kung akato ikaduha kung wala ang doktrina sa Trinidad dili kita makaampo nga epektibo. Tungod kay ang balang Espiritu o si Ginoong Hesus mao'y nagtabang kanato nga kita makaampo. So ang katulad na mo ni, kung wala ang doktrina sa Trinidad, walay kaluwasan sa sala mo ni delikado jud kayo mga igsoon. Kung dili kita mutuo sa Trinidad, wala gyud kaluwasan sa atong mga sala. Ang Biblia nagtudlo nga kini kitang mga tao nakasala gayud batok sa balaan nga Dios. Ug ang sala kinahanglan pagahukman. Mabasa man nato sa Roma ang bugti sa sala, kamatayon. O kinahanglang bayaran sa usa ka tawo sa iyang kinabuhi ang silot sa atong mga kasaypanan. Unsa ibayad? Kinabuhi. Ang maayong balita sa kasulatan mao nga si Ginoong Hesukristo, ang Dios nga anak, mikuha sa silot sa atong mga sala diha sa iyang kaugalingon niya nagidala giangkon niya diha sa krus didto sa Kalbaryo. Tungod kay siya mipuli kanato isip kita makasasala. Siya nahimo ng sala alang kanato. Ang iyang kamatayon mo'y bugti sa mga sala nga atong nahimo ug midawat sa silot sa sala sa katawhan sa kalibutan. Dili lang sa Mandawi. Sa tibuok kalibutan siya ang midawat sa silot sa sala. Ug tungod niini dili na kita makasinati sa kapait ug kasakit sa silot sa kamatayon nga iyang natagamtaman bugti alang sa atong mga sala. Makasalig kita ni Hesus sa kaluwasan tungod kay dili lamang siya hingpit nga tawo, siya usab hingpit ug bug-os nga Dios. Mao na makasalig kita mga igsoon. Kinahanglan usab ang balaang Espiritu. Kinahanglan usab siya Dios mismo aron masiguro nato ang atong kaluwasan. Mao ni dinhi ang kuan giingon nato ganiha kun wala ang doktrina sa Trinidad walay kaluwasan sa sala. So kung atong tanawon hinuktukan nato mga igsoon. Kung si Ginoong Hesukristo ordinaryo pa lamang nga linalang dili gyud nato ma-imagine kung giunsa niya pag-antos ang kayugot ug ang kasilag sa Dios ang iyang pagsakripisyo bugti sa sala nga atong nahimo.
ug siya ordinaryo pa nga linalang. Kung si Jesus dili pa Dios, dili kita makasalig sa atuang kaluwasan. Dili kita makasalig sa atuang kaluwasan. Ug ilabi na ang balaan nga espiritu, kung kini ordinaryo nga linalang, wala gayud kasiguruan ang atong kaluwasan nga atong gidawat nga gihatag sa Dios diri kanato. Ang Biblia nag-ingon nga ang balaang espiritu mao ang persona nga moabot sa kinabuhi sa magtotoo. Sa gayon nga kita mosalig kang Hesukristo, ingon nga atong manuluwas, ug siya gayud ang naggarantiya o gihimo nga garantiya sa ato ang kaluwasan. Mo na dili gyud kita makahuna kung kining tawo nga dili mo dawat ni Ginoong Hesukristo ug walay balaan nga espiritu nga mapati kaniya o musupuyo siyang kasing-kasing, na ato gyud makita nga klaro kaayo mga igsuon nga wala gyud kaluwasan. Mao may gingon sa Biblia. So ato kaning hunaon, pangutana, makasalig ba kita sa kasulatan nga wala ang Trinidad? Dili. Makaampo ba gayud kita uban sa Trinidad? Oo. Kaampo kita. Maluwas ba kita kung wala ang Trinidad? Dili. Dili yun. So ari kita sa ikatulong nga implikasyon. Ang ikatulong implikasyon nato mao ang relasyonal o relasyon, no? Gingon dinhi. Ang Trinidad nagpakita kanato nga ang Dios sa iyang pagka-Dios mao ang relasyonal o relasyon o adunay relasyon. Bisan sa wala pa kita niya buhata, adunay hingpit nga relasyon tali sa Dios nga Amahan, Dios nga Anak ug Dios nga Espiritu Santo. So makita nato nga kana sila nagkaiusa sa wala pa buhata ang kalibutan, sa wala pa kita dinhi. Dili na kinahanglan nga lalangon kita sa Dios aron adunay tawo nga makarelasyon tungod kay aduna na siya perpekto nga relasyon sa Trinidad. So usahay atong makita nga kita gihimo kaingon ta nga gihimo ta sa Dios karon makabaton siya og relasyon diri kanato. Basin gikinahanglan niya ang atong relasyon aron siya makabalayon sa iyang buluhaton, dili mga igsuon kay kana siya daan perpekto na ang ilang relasyon sa Trinidad. Dios Amahan, Dios nga Anak, Dios nga Espiritu Santo. Ang kasulatan naghisgot og daghang may tungod sa gugma sa Dios. Sama sa atong ehemplo sa Juan 3:16, ang labing gimahal nga bersikulo sa Biblia. Kay gigugma sa Dios ang kalibutan sa ingon nga tungod diha gihatag niya ang bugtong anak aron nga ang tanan mo tuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton sa kinabuhing dayon. Mao ni ang saad sa Dios. Ang gugma sa Dios wala magdepende sa pagbaton og mga binuhat nga higugmaon. Sa wala pa ang tanan, ang Dios gugma na siya. Siya kanunay gugma. Ang pangutana, unsa man ang gibuhat sa Dios? Kani wala pa ta masayod siguro ani uban. Unsa man ang gibuhat sa Dios sa wala pa niya gilalang ang kalibutan? Kisa may naibalo. Nag-unsa man siya sa wala pa ta. Nag-unsa man ang Dios sa wala pa ang tanan. Ang kasulatan tinaw kay nagtubag niini mga igsoon. Di ta makatubag niini atong basahon sa Juan 17:24 nag-ingon. Ang Amahan buot unta nako nga kun asa ako atoa usab uban kanako sila nga imong gitugyan diri kanako kita aron makakita sila sa akong himaya nga imong gihatag kanako tungod kay nahigugma man ikaw kanako bisan pa wala buhata ang kalibutan. Tiaw mo kana. Ang paghigugma samahan diha na ni Kristo ug ang iyang gipangayo samahan nga imo siyang itugyan dito kaniya aron kun asa siya atuwa usab kita aron makakita kita sa iyang himaya nga iyang gihatag sa Dios tungod kay nahigugma man ang Dios kang Hesus bisan pa wala pa buhata ang kalibutan. Ingon na gi-refresh ko lang na mga igsoon. Sa wala pa matukod ang kalibutan, siya nahigugma sa anak. Kini nagpakita kanato nga dili o kini nga Dios kanunay nga naglungtad ug nagapadayon o nagtunhay diha sa tulo ka gugma sa Trinidad. O panag-uban sa walay katapusan nga kalipay. Diha na kaninila mo na ug moingon ta nga nagkinahanglan nato ang Dios sayop kita mga igsoon. Kini ang Dios usa ka Dios nga personal kay ni bisan kinsa nga tawo nga imong nahimamat. Mao ni gitawag og tri-personal, triune. Siya mao ang Amahan, Anak ug Espiritu. Ang Dios gugma ug mao kini ang nakapahimo. Timan mao kini ang nakapahimo nga maayo
sa maayong balita. Dili mahimong maayo ang balita kung wala ang Trinidad. Mao na atong timan-an mga igsoon. Wala ang Dios maglalang aron iyang higugmaon, dili siya usa ka disyerto nga kinahanglan bubuan sa mga tawo og tubig, apan siya ang tinubdan nga nag-awas-awas. Siya ang tinubdan sa gugma nga walay katapusan. Mao kana ang maayong balita alang kanato. Nganuman tungod kay kini nagpasabot nga ang pundasyon sa iyang gugma wala nagagikan kanato kundi kinigikan sa iyang kaugalingon. Bugos ug diunay nga gugma gikan sa grasya sa iyang kasing-kasing. Ug siya nagdapit kanato ngadto sa pagkasinati nining nga gugma ug kasinatian sa pagsimba nining maong himaya. Wa tay gi-contribute bisan gamay. Wa tay ato. Ang Dios nagmugna ug nagtubos, gihimo niya ang tanang butang, dili kay siya nakinahanglan kanato apan aron mapasundayag ang naghingapin niya nga himaya ug magpagpaambit sa iyang gugma. Diri kanato mao na ang iyang katuyuan nga nagmugna siya nya iya pagyutang gitubos. Ang doktrina sa Trinidad nagpakita kanato nga ang kinauyukan sa realidad mao nga ang Dios nagkinabuhi isip komunidad sa gugma, community, daghan ni sila na nintulodaan, naana nila ang gugma, mao ni gitawag og komunidad sa gugma. Ug busa ang atong abilidad sa pagkikrelasyon o pagkigugmaay sa usa ka ug pagtagamtam sa atong relasyon sa Dios motubo gikan sa iyang relasyonal o relasyon nga kinaiya isip Trinidad nga Dios. Mao ni makapatubo sa atong gugma sa atong isikatawo ilabaw sa tanan diha sa Dios. Kung kita nasayon nini nga kini nagagikan sa tulo ka personas, usa ka Dios. So mao nga si Juan nagpahinumdom kanato sa iyang sulat. Niingon dinhi 1 Juan 4:16 atong basahon. Niingon dinhi kita nahibalo og nagtuo sa gugma nga gibatunan sa Dios alang kanato. Ang Dios gugma ug ang nagpabilin sa gugma nagpabilin sa Dios ug ang Dios nagpabilin diha kaniya. Mausap kining gisulti ni Jesus. Atong tanawon sa Juan 3:35 nag-ingon dinhi, tungod nini ang tanang tao mahibalo nga kamo akong mga tinun-an kung kamo maghigugmaay sa usag-usa. Mao na giingon ni Ginoong Hesus. Usa kini kasaad apan nagdala kini og usa ka pahimangno kanato nga kinahanglan kita maghigugmaay sa usag-usa. Busaya huno na ang doktrina sa Trinidad usa kauga nga panaghisgot o teolohiya o argumento sa Biblia. Dili na mga igsoon kini naghisgot sa kahiladman sa usa nga nahigugma kanato. Kahiladman sa Dios, kahiladman sa Trinidad nga nahigugma kanato. Ang Trinidad importante sa theology, personal o relasyon nato mga igsoon. So arita sa atong aplikasyon. Atong makita dinhi daghan na kay daghan natun-an ang atong makita gyud ang Dios hingpit nga soberano. O ang Dios hingpit nga sovereign. He is a sovereign God. Siya ang gamhanan ug labaw sa tanan. So unsa may kalabutan naton ini? Pangutana. Atong masahiran nga usa sa mga hiya sa Dios sa Biblia mao ang iyang pagka-sovereign. Gamhanan labaw sa tanan. Sa kasulatan atong makita nga ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo mao ang labaw nga makagagahom. Wala kini magpasabot sa kinaiya sa Dios kundi ang realidad kung kinsa siya, kung kinsa ang Dios. Ang iyang pagkasoberano makita, ang iyang sovereignty makita nato diha sa Amahan. So atong basahon ang Salmo 135. Salmo 135 bersikulo 6 nag-ingon, bisan unsa ang gikahimutan sa Ginoo iyang gibuhat didto sa langit ug dinhi sa yuta, diha sa kadagatan ug sa tanan nga mga kahilanman. Tumakita kung unsa si kagamhanan diha. Nining maong bersikulo mga igsoon. Tanaw nato sa 33 mao gyapon sa Salmo 33:9 ngadto sa 11 nag-ingon, kay siya misulti ug kini nahitabo. Siya misugo ug kini mibarog. Gihimong walay bili sa Ginoo ang panagsabot sa kanasuran. Makita nato pinaagi lamang siyang pulong mahitabo ang iyang gusto. Mahitabo ang gusto sa Dios.
Nagpakita kini sa usa ka hingpit nga panagiusa tali samahan anak ug ang espiritu sa ilang pagkasubirano o sovereignty ug mao kini ang atong kahupayan. Mao ni naghatag kanato og kahupayan mga igsuon ang pagkagamhanan sa Dios. Ang Dios hingpit ug labaw nga gamhanan. Matod pa ni Charles Spurgeon, usa man siya ka preacher. Matod pa niya ningon siya sa dihang muagi ka sa usa ka pagsulay ang pagkasubirano o sovereignty sa Dios mao ang imong ang unlan di nimong ibutang sa imong ulo. Mao ni naghanig sa imong ulo sa pag-abot sa mga pagsulay o mga suliran sa imong kinabuhi. Tungod kay ang Dios hingpit ug labaw nga gamhanan. Wala siya magkinahanglan nga mo depende, mo konsulta sa uban sa iyang desisyon ug wala siya itulubagon nini tungod kay siya sovereign God. Siya ang labaw sa tanan, siya ang pinakagamhanan. Ang pagpatinaw nini mao nga ang nakapahimo nga epektibo sa pagkasubirano sa Dios. Mao nga ang iyang kabubuton nga sa katapusan matuman gayud bisan pa sa atong gawas nun nga pagpili. Gitagaan tag freedom of choice sa Ginoo. Apan mo patigbabaw gayud ang iyang pagkasoberentiya sa iyahang gahom sa pagdesisyon bisan pag gitagaan kita kagawasan ini. So unsa may ipasabot sa pag-ingon nga ang Dios soberano o sovereignty. Ang sovereignty sa Dios wala makagad sa iyang kinaiya kundili sa kun unsa o kinsa siya. Dili ang iyang kinaiya kundili kun unsa o kinsa siya. Mao na atong makita dinhi nga wala siya dominante nga personalidad kundili siya hingpit gayud nga dominante. Wala siya magkontrol kundili siya ang hingpit nga nagkontrol. Dili kinahanglan nga manguna siya tungod kay siya kanunay ang hingpit nga nagdumala. Dili ta makaingon nga siya ingon maali ang kaniya sa Dios sa panatong nasayran nga gingon ini nga kanunay siya nga hingpit nagdumala. So kini mao ang specific gayon nga gipasabot sa pagka-soberano o sovereign sa Dios. Atong makita dinhi. Ang iyang pagka-soberano o sovereign gingon dinhi sa una siya labaw ug anaa ibabaw sa iyang binuhat. Sa ato pa, labaw. Labaw siya. Mga Hari 8:27 nagingon, apan tinuod ba gayon nga ang Dios magpuyo dinhi sa kalibutan, tanawa ang langit ug ang kahabugon nga langit, dili makaigo kanimo unsa pakaubos kining balay nga akong gitukod. So nakita dinhi sa nagsulat nini nga ang Dios dako gayud kaayo, ibabaw sa tanan. Mao nagadili gayud matugkad ug dili gayud matupkan ang iyang gahom. Matod pa sa Efeso 4:6 nagingon usa ka Dios ug amahan natong tanan nga ibabaw sa tanan ug pinaagi sa tanan ug sulod diha sa tanan tungod kay iya ang tanan. Siya labaw ug kini nagpasabot nga siya labaw sa panahon, labaw pa sa lugar ug labaw pa sa unsa nga atong kahimtang. Salmo 92 nagingon, 90 bersikulo 2 nagingon, sa wala pa patunghaa ang kabukiran o gibuhat ang yuta o ang kalibutan gikan sa walay sinugdanan ngadto sa walay katapusan, ikaw mao ang Dios. Ang Salmo 90 bersikulo 2 nagingon nga ang Dios gikan sa kahangturan hangtod sa kahangturan. Dili lamang siya mulungtad, siya kanunay naglungtad. Makuha niya ang tanan sa usa ka higayon, madawat niya ang tanan sa usa ka pagtan-aw, matagtakna, matagkinabuhi kada adlaw, labaw siya, walay makapatingala sa Dios. Dili gayud masurpresa ang Dios sa mga panghitabo. Kay siya nasayod na daan. Salmo 139, 2:4 nagingon, ikaw nahibalo sa akong paglingkod o sa akong pagtindog. Ikaw nakasabot sa akong mga hunahuna gikan sa layo. Ikaw nagsusi sa akong agianan ug sa akong paghigda ug nahibalo ka sa tanan akong dalan bisan sa dili pa malitok ang usa ka pulong sa akong dila. Ikaw o Ginoo nahibalo sa tanan. Ingon ni ana ang soberentiya sa Dios. Ingon ni ana ang iyang pagkagamahanan. Nakita niya ang tanan ug siya nasayod niini. So mao ni ang una siya labaw ug ana ibabaw siya mga binuhat. Ang ikaduha niini wala siya makinahanglan og pagtugot sa o tabang sa uban. Wala siya makinahanglan og tabang sa tao. Wala siya makinahanglan og tabang sa uban tungod kay ang Dios igo na sa tanan. Naa na ni ang tanan. Kung maghisgot ka bahin sa kamatuoran kung kinsa ang Dios, kana gipasabot nga siya sovereign, gamhanan ug labaw sa tanan. Matud pa sa buhat 17:25 nagingon, o alagaran sa mga kamot sa tao nga daw may panginahanglan siya.
Kay siya mao ang naghatag og kinabuhi og ginhawa sa tanang butang ngadto sa tanan nga mga tawo. Dili magkinahanglan siya laing kamot nga alagaran siya ron mahimo niya kining mga butang nga mga igsoon. Importante nga atong hinumduman nga gihigugma kita sa Dios. Gihigugma kita sa Dios. Pan wala kita niya kinahanglan. Dili kita makatampo bisan jutay na lang siyang bulaton tungod kay igo na kaayo siya. Wala siya magbugna kanato tungod kay siya naginusara o adunay kulang niya. Gilalang kita niya isip usa ka buhat sa gugma, dili siya limitado sa bisan unsa. Gigamit lang niya kita isip, hunaw-hunaw na to, isip buhat sa iyang grasya. Kung wala pa ang grasya sa Dios, mga igsoon, wa na ta karong panahon na. Wa na'y mulahutay kanato tungod sa atong sala nga atong nahimo. Walay mulungtad kanato. Mga taga-Roma 9:20 nag-ingon, apan kinsa ka man o tao nga motubag sa Dios, ang gihulma mo ingon sa badiay sa naghulma, nganong giingon man nimo ako pagbuhat niini. Nagpahinumdum si Pablo nining maong bersikulo nga ang Dios wala makinahanglan sa atong tabang ug tambag. Kay siya mao ang naghulma, ang gihulma dili makaingon nga himua ako nining sama nining butanga. Igo ra gyud kita pagsunod kung unsay gusto sa maghulma. Usay mingon kita kung ako pa ang Dios. Na uban siguro. Makaingon ta, ug ako pa ang Dios, maayo ra unta ang tanang butang, walay makalabaw sa Dios, hinumdumi mga igsoon kay nasayod siya sa tanan. Di ba makaingon ta, ako pa untang Dios, linaw kay kalibutan. Pagsuway ko nobi nga ikaw ang Dios, mahimo ba nimo? Wala nimo makita kung unsa kadako ang buluhaton o gibuhaton sa Dios alang sa iyang mga katawhan, gibaliwala nato ang iyang pagkamaayo, ang iyang pagigugma kanato, o kita nangandoy pa nga mahimo kitang Dios. Unsay nahitabo ni Lucifer? Gilabay siya dito sa kangitngitan tungod kay gusto siyang motupong sa Dios o kaha mo labaw sa Dios. Ingon usab-usahay ang mosulod diha sa una-una sa tao. 50 kapin sa Biblia ang Dios nga labing gamhanan gibalik-balik. Salmo 147 nag-ingon, iyang gihap ang kinaghanon sa mga bituon, iyang gihatag kanilang tanan ang ilang mga ngalan. Gamhanan ang atong Ginoo, madagayaon sa gahom, ang iyang salabutan dili gayud masukod. Mao na ang ikatulo nato. Ang Dios makahimo sa bisan unsa nga iyang gusto. Walay makapugong, walay makahimo sa gihimo sa Dios, ug wala gyud makasanta sa iyang pagabuhaton kay siya gamhanan ug soberente nga Dios. No. Ang gahom sa Dios muhaom sa atong inadlaw-adlaw nga kinabuhi. Ang tanan ihanay sa Dios. Wala usab kana nato makita. Wala nato makita nga matagtunob, mataglakang atong ginahimo, gipahiluna sa Dios. Makaingon ka nga, ngano nahitabo mga disgrasya? Sa maghapon naglakaw minimisis akong minahal sa kinabuhi. Dito mi sa namalit mig para sudanon. Nya kaila man to nako, nagparking na sila mga igsuon. Silang duha nagangkas dahil na silang larga motor. Kusog kay ang auto gidumbol ra bitaw na sila daplin. Ang auto katunga na sa daplin nga linya sa daan, tuan na siya habig dito gyud. So sila nga nagparking igo gyud, tumba, nabali, murag nabali ang tiil, ang paa sa tung nagangkas. Mo to gitan-aw nako, delikado ni. Nga kamiingon ko nga bisan pag nagparking ka damagan lang gyapon ka. Wala gyoy makatagna sa panahon kun kana siya moabot. Makita nato ngano tungod kan a driver natulog buha pa kang mata paguwa niya kay ngano man natulog siya nag-drive. Wa na siya kalibutan dahil nga didamag na siya ngadto. Kaingon ta nga kadaghan sa lugar, sa kataas sa lugar, sa kalsada katog yung gituyo ang duha ang nagparking nga motor nga doon lagi aron doon ay damage mahitabo. Ingon ni ana pero kana wala na malilong sa Dios. Nakita na niya ang tanan panubos sa katuyuan ngano kana nahitabo, no? Sa ako nang gikaingon ang gahom sa Dios muhaom sa atong inadlaw-adlaw nga kinabuhi. Ang tanan ihanay sa Dios, ang pagplano hinumdumi mga igsoon kinahanglan kita mo plano. Ang pagplano bililhon apan ang plano sa Dios mao gayud ang matuman.
Ang importante niya na mag-isugod na tayo plano atong isangat dito sa gamahanang kamot sa Dios kay siya ang nasayod sa katumanan o kalampusan niya ng mga plano nga atong gihatag kaniya. Hinumdumi kining 4 ka pulong aron atog yung masangat ang atong plano ngadto sa Dios. 4 ka pulong nga atong isilsil sa atong alimpatakan o ikulit nato sa atong kasing-kasing. Giingon dinhi, ang Dios maoy nagkontrolar. Kanang 4 ka pulong mga igsuon inigbasa nimo makita nimo nga wala gyud tay mahimo kun wala ang Dios sa atong kinabuhi. Ano na mga panahon sa atong kinabuhi nga makaplagan nato ang atong makagalingon sa sitwasyon nga walay klaro nga tubag. Kita makasalig sa atong kagalingon sa hingpit ngadto sa Dios. Kun ana ingon ni ana ang sitwasyon, ang gusto sa Dios nga mag-una ka nato labaw pa sa atong pagsunod kaniya. Kung kita nagsunod kaniya kay maunay atong tumuog tuyo aron mahimo kitang sumusunod ni Kristo, ang pagsunod kanato labaw pa ang gusto sa Dios nga siya ang mag-una kanato. Siya mag-una. So nagtan-aw kita og dagkong ideya bahin sa usa ka halangdon nga Dios. So ato kining madala og tuguti nga kita madala nini og mahingangha og matingala sa atong kasing-kasing. So ato din makita mga igsoon. Nga ang Dios gayud gamhanan. Ug wala ang Trinidad, dili kita makaampo. Walay kasiguruan ang atong kaluwasan. Ug atong tan-awon nga siya labaw ug ana ibabaw sa buhat ug labaw siya sa tanan. Busa atong tan-awon ang atong kaugalingon, atong isalig ang atong kaugalingon nga aduna gayoy Dios nga nagkontrol sa tanan. Sa atong kinabuhi, sa matagtakna, sa matagutlo, sa tanan natong pagabuhaton, sa wala pa nato litoka ang pulong nga magula sa atong baba, ang Dios nasayod na ang daan. So atong isalig ang atong kinabuhi, maglakat kita diha, ubos sa panalangin sa Dios, pinaagi sa atong hugot nga pagtuo nga ang Dios gayud ang mudumala nining tanan. So inaot mo nga aduna kitay nakutlo nga mga pagtulunan nining mga pulong nga gihatag kanato sa Dios. Makita man nato ang atong kagalingon sa kangitngit. Ug walay tubag nga sa atong gipangandoy sa kinabuhi. Dili ta makakita og tubag sa mga problema, sa atong mga pag-ampo, sa atong siliran, walay mahatag nga pagpasabot ug ang mga pangutana sa atong kinabuhi usahay magpabilin. Apan isip Kristohanon, mao ni ato timan-an. Isip Kristohanon aduna kitay diha kita diha sa pagka-soberano sa Dios, sa iyang pagkalabawng gamhanan sa Trinidad, kundili kita makasabot, makasalig kita sa iyahang kinaiyahan. Kundili nato masabtan ang atong kahimtang, atong masabtan o kita makasabot sa iyang kinaiyahan. Makabaton kita o kumpiyansa kung mao kini atong buhaton, kumpiyansa diha kaniya. Basin bisan pa ug wala kitay makita tungod kay ang Dios igo na. Wala na tay kinahanglan pang pangitaon. Igo na ang Dios tungod kay siya nakakita gayud sa tanan. Ang atong Dios Trinidad, usa ka Dios sa tulo ka managlahi nga persona ug ang atong Dios gamhanan ug labaw sa tanan is sovereign God. Mao na atong makita nga ang Dios gayud ang nagkontrol sa tanan butang. Ato isalig ang atong kinabuhi mga igsoon. Busa ni kapunon, mag-ampo kita mga igsoon atong pasalamatan ang Dios nga siya gayud ang nagkontrolar sa atong kinabuhi ug sa tanang mga panghitabo sa atong kinabuhi. Mag-ampo tato idoko atong mga ulo. Langitong Amahan, salamat Ginoo Dios sa imong pagka-Dios. Salamat Ginoo nga ikaw usa ka Dios sa panaduna ang tulo ka persona. Lord, nahimo nimo ang tanang butang tungod kay ikaw man ang Dios. Wala gayon makalabaw sa imong kapagagamhanan Ginoo God. Bisan pa man sa imong pulong lamang Ginoo, mahimo ang tanan. Og salamat nining mensaheng imong gihatag kanamo Lord. Nga hinaot pa unta kini Ginoo magpabilin sa moang kasing-kasing ug amo kining pagatamdan sa matag adlaw nga amo kami magkalakat diha kanimo. Salamat o Dios sa imong sa imong grasya, sa imong gugma o kaluoy nga imong gihatag kanamo.
Salamat usab nga ikaw kada padayon nagagiya Ginoo pinagi si mong balang espiritu. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan kini among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among Dios manuluwas. Amen.